interview ngang diyang pagdeklarar ka mga classification, quarantine classification, dapat itao na dyan sa mga local government units. Dapat itao dyan sa mga local government units. Kag, hindi ang national IATF amo ang mga tagna kang mga classification kang tagsa-tagsa ka lugar. Ano ang advantage? Kung ang locality mismo amo ang mga himo kang anda kagulingan nga restriction. Bangad tanda ang mas nakamaan kang sitwasyon sa anda lokalidad. Soryahan tanya karon sa aton barwaman nga pangalagad. Bao, naganaba gid man no. Ang kaso kang COVID sa Metro Manila, naganaba man barwa ang kaso kang COVID sa Metro Manila. So manami diyan nga balita. Mga 6 million plus na ka mga pumuluyo sa Metro Manila o kon populasyon kang Metro Manila ang nabakunahan ron sa piyak nga bahin mga pinalangga nga mga tagparmati sa balita regional, no? May isang ka doktor nga nagpadaragid kang sulat sa DOH Region 6 nga eksplikar nanda mga kabyanan kay matapos na bakunahan ng doktor nakaangkan na kang blood clotting sa ana ulo daw nagapukol ro kuno banwang pangambala mo. Kaya ang pamangkot, paano da i-eksplikar kang Department of Health? Hindi nanda banwa ma-eksplikar. Hindi nanda ma-eksplikar. Amura nga kamo gid lamang man banwa maka-decide. Kung need ninyo gid magpabakuna or need nyo anay banwa nga pakonsulta sa inyo doktor. Kapin pa kon may mga balatian kamo mga kabyanan. Kapin pa kon may mga balatian kamo. Kay kon mapatay kamo, hindi kamo mismo maka-akusar ka taga-department, hindi kamo maka-akusar sa taga-Department of Health. Kay dyan ran, antes ka mo bakunahan, may ginapapirmahan yan na kaninyo. May ginapapirmahan yan na kaninyo nga form. Nga in case may matabo kaninyo, wara ti barasolon ang gobyerno. Hay, ang clearance palang banwa, gali kang diyang mabaksin, andot ginagamit na natin sa Pilipinas. Bisan sa ibang pungsod. Amo ang emergency use certificate for emergency purposes. Kung bagabanwa, hasta ma-terminate ang clinical trial na kadya, kung amo diyang sundon, dapat hindi ta pa dya magamit. Why pa ma-perfect ang pagtuon no kaya kadya mga binan. That's why ang aton even gobyerno hindi makasabat just in case may matabo nga side effects, hindi kasabat kung paano riya andat nagkarahanabo riya. Istoryahan tanya karon sa aton para mga pangalagad sa pihak nga bahin, no? May mga lugar sa Metro Manila nga face-to-face classes andaron. No? Kag may pinili nga mga lugar sa Western Visayas
nga ready na for face-to-face classes. Ha? May mga schools nga ginpili ron. Ang pamangkot talaga kadya, kung mag-umpisa sanda kadyang iba nga eskwelahan di magsirnunod. Kag ano ka delikado ang diyang face-to-face classes sa mahimo naman nga pag duging kag pag raka kang kaso kang COVID. Istoryahan tabla dyan karon. Sa lokal nga mga balita natin nagya sa probinsya ka Antique, ha? Mga kabyanan, ang pamangkot ng ibano kuno partido ni Buryo, ni Bautista, bugto ni Inday Loren. Ha? Kay man sa grupo ni Captain Fidelio Tan Langit, imaw sanda. Tiga rin si Captain Fidelio nagsumpa na sa PDP Laban, kalyado kang Pangulo. Ha? PDP Laban, ha? Duterte Wing. Ang PDP Laban tanaragya sa Antique, chairman, amo si former congressman Paulo Javier. So ano karom tabo? Personally, endorse ni Captain Fidelio si Ligarda o si Buryo. Ha? Tapos ang kagrupo kang diyang ni Captain Fidelio sa partido amo ang diyang si former congressman Paulo Javier. No? Kay kon partido pagambalan ti mouse na gini. So may mga tabo lang nga pagligwat sa dalagan kang linyahan ay politika ragya sa probinsya ka Antique. Alas 8:13 dali lang ang filing ka certificate of candidacy. Mga kabyanan, balikan tangaton gin pang headline tanan-tanan ha. Sa kolasi jaw. Daw warar gid chan sa mga kabyanan si Pioneer ko. Ha? Galing tiura lang ginlagas gid ang pag-awol na sa banwa ka kolasi, no? Bayar lang dali lang man ha? Wara din ang AA. Wara rin si Buryo, Chep. Wara rin si Buryo. Si kuwan na lang. Fidelio Tan Langit. Gali. No. Nan mo may taga sa Nimiyo, diyan ka hambal mo nga diyan si kuwan tawagan ta si Buryo. Nan mo mga muamo ka dyan, oy. Bagkanda man dyan itutuod ng mga ran. Andat may mga Bangad lang riya sa ginahabol da nga kung letter A kunong imo ngaran plus B amay maghari. Number 1 gid ang imo ngaran sa baluta. Miadrad ko no amay maghari ka kay halin katura kang ura pati eleksyon amay rin tanag yapon nga banwang anang ngaran. Ganing pras ka diyang bisan ngaran mo ginalikman mustaho. Agad lang nga dali kabutuhon. Anong klase riya? Ha? Wala ko sa birth certificate na bagkan man natutuod ang ngaran. Si kung ako sinuman nga oo. Ha? Na. Bagkan natutuod na ng ngaran. Ginamurder da ngaran da sa mantikin nyo, di pwede magsugit tuod. Ha? Murang na amo da kra oo Tuod man naimo da kra lawan mantikin nyo. Ha? Ang mo tutuod ng ngaran ni Bugto ni Loren
Hay wala kunik maang katutuod ang ngaran gintawag ko lang ni Resiburyo. Ha? Hay kondan si may o ay kadlaw tinyo sa diya sa Bugasong kahapon may meet and greet si Gob kag mga kapitanis kag grupo Pasite. Gali. Ati ba ilan yan? Importante ka pismas ang danaw eh. Ay kung wala, ati amo gid na problema. Ha? Hindi, timo partner amay magbase sa grupo. Ha? Kung mag-imo, timo kang miyad, dumdumon, timo kang tao. Bilang migo amaya, kuan ko, maimaw taptan sa asang ka grupo. Ikaw isbi sa Bugasong, madlagan ko board member sa mga North District. Migo amay, transado ron to, si Migo Moromeng, madlagan ko nok board member. Ikaw dyan isbi ko sa Banwa ka Bugasong. No, seriously speaking, mga pinalangga para mati, ang niya mga opisyal tabla, hindi ka mo mag-imo ka mga abbreviation sa inyo nga mga ngaran. Ang tutuod niyo lang ang ngaran now. Ha? Bakit na dyan tipitro Manila, nga kabuto ka o kang tao, bangad lang nakadara kang screen name nanda, pero actually bakit ti matutuod ang ngaran. Kamatiyag nyo katiki, mitrom nila nga, ang screen name nyo, kung ano screen name nyo, amo lang idaraan nyo kung mag-file, pabutok mo sa matkin nyo, ano ang klase rin man? Ha? Sa ngaran lang, di kamuran mangintutuod. Na, amo ra ginakomentaran targa, habi, mangintutoo kamo. Bisan sa matutuon ng ngaran nyo, hindi nyo pagtago-tagoa sa matuto sa mga antikinyos. Ha? Ano ra? Amigo, tero ra, Paul sa mugid man diyang ngaran ni ati oo. Ha? Bakan daya titutuon ng ngaran, screen name lang. For the purpose, dali mabuto, kuno kay manti, gindubul A na gani. Ha? Mga bayanan? Kaya ang sunod nga letter, A pagid. Kung di tanagid, una, bisan may A pang iba dyan. Kung ang imo ngaran si Abo. Abo, ha? Dagan ti mo ka double A. Darwa ka sunod-sunod ang letra A mo. Hindi ka magpaorihe. Ay, nako, buriyo ka. Ang oras sa atin nga pagpakalagad, alas 8:19 sa atin nga pagpakalagad. Sa palatuntunan, sabat sa likod, kami siya kag ang mabalita. Kaya nang Berleb si Dijan, good morning. Din ka dyan sa Australia kag manang. Ha? Ang atin na nagapagpakalagad kay Imaw, mga kabiyanan, ang diyang si Mayor Bibong Bladay. Standby mo dyan ha. Si Mayor Bibong Bladay, Kalawaan, natutukan gid ang tanan nga health concern kay mga pumuloyo sa Anab Banwa. Amo man si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa. Uswag Barba Sinyo. Na Uswag Barba Sinyo. Mga kabiyanan, ang masunod ng mayor sa Banwa kang Barbasa si Bobby Nicor. Nga imaman sa pagpalagad ta si SB member Rami ni Cesario, may pagulikid-gid sa mga constituents sa Banwa kang Barbasa si SB Rami ni Cesario. Amo man si Papa Mike Pelber Medina, kabanwa ka Tibiao. Mabinuligan kag SB member Bibok Walden Lim. Si SB Bibok Walden Lim nakakoon ang mayad nga legislasyon
sa Banwa kang Tibiao dalan sa kuswagan kang Tibiao antike. Ragya sa kulasi ka baligya omninoy kang mga nami nga mga construction materials kag mga hardware items. Kag kung mabakal ka mo pintag to ka mo sa Julius Paint Trading diyan sa Barangay Sintro Sur. Ipatimpla nyo ano kolor itimplahan ni Migo Julius. Mabagal kay kolor. Kang pintang i-color nyo sa inyo balay. Amo man mga kabiyanan, kay mo sa pagpalagantang Sign Race, Advertising Incorporated ang Sign Race, Advertising Incorporated, napahamtang sa sentro poblasyon. Agto ni si Tulbinja, tanan nga printing materials, rigyan ninyo mapahimo. Alas 8:21. Mga kabiyanan, sino magsugot nga ma-withdraw si Tatay Digong Vice Presidente? No. Kaya ang ginabasihan, makabiyanan, andat may grupo karon nga naga-push, nagatulod, nga dapat ma-withdraw si Tatay Digong nga magkandidato bilang Vice Presidente kay mabalas si Inday Sara. Kay manti, Tatay Digong ma-presidente, si Bongo ma-vice president. No? Hindi man pwede mga kabiyanan nga ma-president si Tatay Digong, si Bongo ma-vice. Hindi rin pwede. Maglagan uman si Tatay Digong. Hindi man pwede nga Sara Duterte ang tandem. No? So, Bongo, Duterte. Ang kuwan kang grupo, bahalang opportunity nga magpresidente si Inday Sara. Bangad migo amay, nga ang survey kauna nga ginkandak ang pira ka ma-firm, nagapanguna hindi hamak sa survey si Inday Sara Duterte. So, pwede mag-swap si Inday Sara kag si Bongo. Kung kung maglagan, si SBO Tikog ang pamati sa ating pagpanagad. Kung magpadlagan, si Inday Sara, presidente, pwede na lang ibay si Bongo. Okay? Una-una, sure winner kung si Inday Sara mo. Ang madlagan, presidente. Kay man ang survey, no'y bahal ragid ang bulig na. Mga kabiyanan, although kauna sa survey si Tatay Digong, waay niya makita sa survey ko na pero lumusot. Because kangurihin na gustuhan ka mga Pinoy, ang ana mga agenda, kadaw ka isag bla, unahon ng drugs, pamatyan ng mga kriminal, kumagat, mga kurap, papriso na gid. Duterte mo, Davao, Duterte, kung nanda gani, tanapas likod kang Davao Death Squad. Pero wala ito maprobahin. Mga kabiyanan, kung hindi maglagan sa Tatay Digong, madlagan si Inday Sara presidente. Maswap sanda ni Bongo, mabay si Bongo. Agaling tiyang natabo, madlagan si Tatay Digong presidente mo. Tinatural, bulaan na si Bongo. Hindi naman pwede bulaan si Sara kay daw ano terus kang kataho kon Duterte ang tandem. Di ba? Kanugon kang mataas nga rate kuno kuon kang pira ka mga convenor para kay Inday Sara Duterte, mataas nga rate ni Inday Sara kung hindi malata na madayon. Mga kabiyanan, kung pwede pa lang nga withdraw si President Duterte himuon. Ti kung di mag-withdraw si President Duterte, basi matabo nga madlagan si Inday Sara, surihi, Sara Duterte. Kontrahan naman si Bongo nga imaw ni tatay na. So kung pwede pala mistorya, anti, amuray. Withdraw ni Tatay Digong, di ba? Pero ang baskog tanang nga vice mayor dyan sa
Banwa Kapatnongon, amo si SB member Carmelo Otico. Ha? Amo yang baskog dyan nga, Vice Mayor candidate. Sa Banwa kang Patnongon kay ang sa Patnongon migo amay, total ga istorya target man, kadalagan politika, dyan sa Patnongon, ang incumbent mayor nga si Ibon Bacungalio Valdez Tamon, ang hindi na maglagan. So ang vice mayor na si tatay na mabalik, no? Mabalik sa pagka-mayor. So ang bulan ni tatay na, o kung ni Vice Mayor Johnny Flores Bacungalio, amo si SB member Carmelo Noknok Otico. Kay J. Vigo Florindo, pa-shout out watching from Saudi Arabia. Mga kabyanan, kung maglagan sinday Sara, presidente, kasbi kung mamidyosan dyan nga mabais lamang si Bongo, hindi lamang maglagan si Tatay Digong, ha, manaog si Bongo, presidente si Inday Sara, ang kontra na si Leni Robredo, ha, sa sorbe, tamang karayok Inday Sara, si Ping Lacson, bahay, kung buwi pang Lacson na karisma, si Manny Pacquiao, si Manny Pacquiao ginabay man to sorbe daw, rayo man. Si Bongbong Marcos, amora mga kabyanan, may nagagawa man nga Bongbong Marcos Duterte mo. Maman-an tayo tanan-tanan, pag abot kang Oktobre 1 to 8, amura derengan nga filing ka certificate of candidacy. Bot sa lokal kag nasyonal, mga kabinan. Ang mga madlagan under sa partido, kinahanglan gid may dyan kamo certificate of nomination sa mga local candidates. No? Certificate of nomination o kung kuna halin sa inyo gid nga partido. No? Kung independent ka no, need rin magbual kang kuna mga kabyanan. Kung independent, example, ikaw, migo amay, no need na of kuna. No? No need na of kuna. Pero kung may grupo ikaw or partido, kinahanglan mo certificate of nomination. Amo gidran. Okay. Oras at pagpalagad 29 minutos. Nakalipas sa takna nga alas 5 or 5. Alas 8:29. Sino nga mangkot nga no kuno akan lagnan? May alam na takan na. Ha? Madagan ko gani ka board member sa may North District. Gali botrog niya ako sa mga banwa. Nang hindi pwede. Tanaw sino mabulik na akan ko maglagan ko SP member. Abi, thumbs up anay dyan. Madlagan takan board member sa North District. Hindi takan rin mapagnan. Ha? Mga kabyanan. Kita mo ka thumbs up sanda. Bigo may. Madlagan tabay. Madlagan ko board member bigo may buligan mo kusbugaso nga. Lagan ko ni Sinuel Alamis. Kung magkanta, pakantahan nyo kung kantaman ko. Ha? Ano gusto nyo nga kantaw? Makantaman ko. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Takas para limag ko.
Love me with all of your heart or not at all. Namir kon may karaoke ba? Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. Ay. Hi. And now, the end is near. Dengar ka, viewers, kuno. Kung kakanta kong Pinoy. And so I face the final curtain. Hindi, na pagkakawa na luluturin. Mga kabiyanan, migo amay kuno mga panyata sa North District, amo gijakan ta na ang background na, nami ta na migo amay gid. Hindi kot na pabiyaan ang background nyo ya, matibla. Na amora noy. Amora nga migo amay. Kadlaw-kadlaw tum nanay daw budlay magsagi seryoso sa programa at yan ay. Amora migo amay. So kung gusto nyo na late na kan, gusto nyo na magpaimo, kang mga jingle nyo kung ano lang ako. Kung ano lang ako, kung kung magpaimo, kamo ka, jingle nyo. Kay may migo ako ang Facebook account kana si Marco Antonio. Si Marco Antonio, no? Amora si Mark Quintila. Singer, composer kang mga jingle, no? Amora noy. Kung gusto nyo may jingle kamo ipakomposo or ipahimo, amo jao na si Mark Quintila, si Marco Antonio sa Facebook account na. Kung ano la ako. Kaya nga akan niya, amo dya, tistingan ko bidya nga ikantahan na dya nga amo dya, mabagalan ka ng nga karaoke. Kag tapos kantahan. Vincent Bagunok, okay Para sa eleksyon, botohon, amay maghari. Mabinuligan, mabot, makadiyos mga tao. Handa magserbisyo sa bugaso. Amay maghari. Amo ramla mga kagabanan. Si Sharon Daramkan Aringer na taga Bugasong. Sige nga. Mga pinarangga ta permate. Mauro ka gawats ka na kan nga message ba? Amor may kamay. Mangkot mo kunod lagnan ko madlagan ta kan SP member.
Sa may North District, amo dyan, akan rin, no? Ipa-arrange ko lang kag kuan akan jingle, no? Mabantog lagi na karo balita, tapos ruming to, sigurado to. Sigurado rin to. Tiyo na, hindi takagmaan mo kubra sa kunyan panlawigan na. Amigo Vincent Bagunok yung stibyaw. Na, Vincent Bagunok. By one tikwan, gapon, miracle, well ta ha. Ha? Man mo, dapat sarala na baklang taho. Ang tikwan ra, umpisaran ra ka, libre, tagtag na tana. Ora, bera mga bayis bakal. Kung bakal ka sa radugangan, sara amurang tao. By one tikwan. Amura nga gaabel kamok, by one tikwan, karuming Antonios, miracle, well. Boka, punta kalawaan to noy. Tamaan karako to ang ginbakal na ipamulong naknos nga manok. Salamat kita na kay bangad sa miracle oil. Ha? What stock dun, boss? Daraan di ka dyan karon, Migo Vincent Bagunok. Ha? Hay nagarayad ka ng mga trangkaso ka na manok, mga pinalangga nga tagparamate. Kapunto sa nanay ni Jinilin Guno sa barangay Bagtasan, Bugasong. Ang ayam na katugmatayan 5 kadlaw ra kakaon, nagkaon na ginbulong anang pilas. Na amora mga kabyanan. Oras sa pagpalagad. Standby mo mistoryata karon sa artista politika nay nasyonal, lokal, istoryahan ta politika blanay. Bayad na COVID nga na. Sigir pang bakuna naman yan, no? Kung kang taga-Department of Health, manaba rin. Manaba eh. Kung sige-sige ang vaccination program ta. Pero kung kore, hindi para manaba, pinaktuig. Hindi para maubos. Mabalik ako, standby mo dyan, di mo maghalin. Magabalik ako sa dili, gid lamang magbuhay. Pagkalipas lamang banwa kang pinaka importante nga mga pahibalo, palihog mga kabinan standby. Partner, may iniya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sang oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang da. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayabo. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet aprobado sang Food and Drug Administration, mabakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ako pala si Adrian Dayon. Ako bilang isang business development officer, I personally recommend Life Extension Vitamin D3 sa mga kaibigan ko. So, when I tried Life Extension Vitamin D3, doon ko na na-feel na malaki na talaga ang improvement ng health ko. 5 years na akong gumagamit ng Life Extension Vitamin D3. Nung nag-research ako, more than 40 years na pala siya nag-exist sa United States. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa 4 Street, San Jose, Antique. Maayong nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok at pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pagkabot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. May yara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus para sa mga masunod na
nga poultry supply didya sa Banwa kang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa nga mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Ano na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sang aton lawas. Sanguna, nagahubag ang akon kamot kag tuhod tungod sang mataas nga uric acid. Pero sugod sang pagtumarko sang Evergreen Herbal Capsule, nagkupos na ang hubag sang kamot kag tiil ko, kag nag-ayo na ang gouty arthritis ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Kundi may background lamang rin akan nga ang programa. Good morning, pag-greet po sa anda ni Mama Bel, Papa Go, Ate Sweet, Ate Kayong, ag sa tanan nga purok tres dyan sa barangay Arasasan, Sebaste. Durog nga salamat from Carter Andrade, ag Crisel Andrade, watching, din nga watchman, watching from Dumaguete, New Washington, Aklan. Dumagit, New Washington, Aklan. God bless. Oh, sige. Nang Merle de Mapilis Rubido dyan sa Bilison, good morning. Ang atin ba nga pagpagalagan kay Mauragya, ang diyang satellite Kulasi Hub. Kung magpatakad ka mo kang satellite, as low as 2,290 lang noy. Ora ti para paras TV nyo. Diyan sa tubangan kang Palawan Punsyap Highway. Ngay maman sa atin nga pagpanagad ang diyang Grand Bakero. Amo dyan nami ang tunanong beauty spot sa Kulasi. Ang Grand Bakero sa Banwa kang Kulasi sa Barangay Kamansihan ni Madam Lisel Joan Aloy Pandelos Reyes. Si Carl Agribet Supply, ang Carl's Agribet Supply ni Carl Noel Buaya, aga baligya tanan nga feeds ka manok, amo man feeds ka baboy, feeds bubod gali ka manok, feeds ka baboy, kag kung magpamatsoy ka mo dyan, agto ka mo makabinan, rigyan sa atubang kagantiko. Ngay maman sa atin nga pagpagalagad mga pinalangga nga tagparamati, ang diyang Hilas Bike Shop sa Barangay Lamputong. Kung magbakal ka mo ka mga bisikleta, mga manami, mig white, nga bisikleta, just Kulasi ka bakal sa Barangay Lamputong, Kulasi Antique. Mig white yan, Ruben Picao, kung sa San Jose, dyan ka sa Kulasi, agtuan, kang magbakal bisikleta. Tapos commute ka lang pagto dyan, tapos magbalik ka sa San Jose, bisikleta ka lagi. Mga pinalangga nga tapramati, oras sa atin nga pagpalagad alas 8:44. Nagkoon migo white, migo amay, migo isbi, nok-nok o tiko kang patnongon. Ang diyang si Senator Francis Tolentino nga dapat balaan rin sa National IATF ang poder sa pagdeklarar kang quarantine classification kang kada local government unit. Ano ang tuyo? Agad mapadasig ang aksyon kag ang mas nakamaan kung ano ang sitwasyon sa anda komunidad, amo mismo ang local government unit. Example, Ragyan Bisabay, Banwagang San Jose or sa Patnongon. Kung pigado inyo dyan nga kaso bigang COVID, kundi luga-lugaan nyo man banwa ang inyo quarantine classification, pero ang standard nga protocol sundon social distancing, mga kabayanan. Kamo nakamaan sa kung ano nga klase ka restriction mo onyo. Example, kung mag-iwat ka mo katinda nyo dyan, i-allow nyo tinyo ang 80%, kag may amo pag hindi ka dapat sundon. O kamaan tana ang local government unit kamo karang banwa. O example, ang Antique,
ang Antique i-declare by example kang National IETF, GCQ, with heightened restriction. Nga ang kaso lang rako, by example kang kaso kang COVID sa Antique, 3 lakbanwa. Ang Patnongon by gamay, ang Kulasi, example gamay, ang Sibasti gamay. So hindi mo ra pagsamahan. Ha? Mga kabiyanan, ay may ibang banwa nga ang aton banwa nga kaso tag 1 bilog, tag 2 bilog. May iba nga tag 120, may dyan nga sobra 100. Tay bangad nga ang classification ng probinsya gin-declare kang National IETF. Let's say for example, GCQ with heightened restriction. Regardless, kung diin ka nga banwa, may kamay man ka nga kaso, abay ka. O sa saan ka banwa gani, kung sa bilog, tanan nga barangay, uragi ganit kaso eh. May isang barangay lang to nga may kaso. O, di karon, matsikpuin ka man. Kagamaan ang mga local government units na magtimpla kung ano nga mga istrikto dapat ipatuman sa anda lokalidad, sa barangay, sa banwa, kag sa probinsya in general. So, amo diyang pangabay ni Senador Francis Tolentino nga ang magadeklararan kang mga classification, quarantine classifications, dapat ang mga LGU na, hindi rin ang mga o kung ang taga IETF. Good morning, Sir Romeng Antonio, pa-shout out naman dyan. Sino ang na-shout out mo? Taga San Nimio. Gaya mo sa ating pagpalagad ang GMAT Auto Repair Shop ni Mat Ongon dyan sa Sentro Norte nami dyan mag-imo o kung mag-repair kang anda o kung kang inyo gaba ka sarakyan. Amo man banwa si SP July di Makota. Si SP July dasig sa serbisyo publiko sa ng oras suguon mo dyan, dasig na magtuman. Amo man si Mami Pilar alo sila tandes mag-imo ordinansa. Madlagan si Mami Pilar Vice Mayor. Ora ko kumaan pa, ora ko pamangkot. Amo man si SB member Boy Ala Alarcon. Si SB member Boy Ala Alarcon, mga kabyanan, gusto naging may kasulayan pang ginawi targya sa banwa kang Kulasi. Ngayon maman sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan, si former SB and now Municipal Administrator Condrado Mayo, basta serbisyo publiko, Condrado Mayo. Gaya mo man ang Evergreen Herbal Capsule noy. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo dya ang kapsula nga gamitin yung gid para hindi mo maglatian ka ganami inyo resistensya kagataas inyo immune system. Kaya ang tanan nga kulang sa lawas ginadugangan ng mga vitamins and minerals kag tanan nga mga sobra sa lawas kinabuhinan kay toxic riya. Eliandro Diosoel, kampiyon ng epekto, urat pili na bisan diin mo lang gamitan ron Kung binaran mo darwan niya, pero teka nami, epekto Gaya man sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan, ang diyang si Kapitan Victor Sorilla, kang Barangay Sentro Norte, para hindi kita maglatian, magpangimpyo takapalibot. Para hindi mo pagkadtang lamok. Minaktal o well blay banyos nyo. Bisa na purbahan nyo ni kagat lamok ninyo. Madurar nakit lawas nyo, may ginbulong ka mo, hindi pa mo kagat lamok, all purpose niya. Hindi pa kahapon langaw nyo, may pilas ka mo, butangan nyo ka nga. Minaktal o well. Hindi, kahapon langaw. O lagi o langaw. Insect repellent pa dyan oy. Na gaimaw sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan, ang diyang Stronghold Insurance Company Kulasi Branch, yun ang Susan Tamba.
Balik na sa atin nga pagpangalagad daw. Mga kabiyanan, ano ginbuol rin day Captain Fidelisio ang Ligarda? Oraran? Oraran. So, may posibilidad makabiyanan nga si Paulo Javier amo kontrahan ni Boryo. Ang diyang ura nagpakilala blakang tutuod ng ngaran. Gina-abribate lang para unas pluta. Di ko nanda sino gwapo darwa kag bataan gwapo tas Paulo. Si Paulo Javier. Na may migo ko bla nagambal na si na ura gani ka porma na dyan nga bugto sa antiki mong no kapiralan dyan makita na tana pa kita nyo gilang ang reaksyon giba ura kami kabatyag nga nag miyad servisyo ni Lorin ni karna antiki ini pirti hindi mo pirmim kita sa antiki kung lugya. Oray ito tinyo pati mo nga sa mag-aba katukuli. Ang nila naran kag kunuon na antiki. Kakaranalsal ka mo. Yan ang tabo sa probinsya nyo. Probinsya ta, uraman. Donot tayo. Ang karsada, pagtos lilo. Di midwan, panaw, black mo to, kasurumpa. Magkaragipak na sa rakyan nyo sa kabudlay mag-travel. Kag mga sa budlay nga travel, maka-experience ka mo ka lingin ulo. Daw sumpaan yung sinuogin buton yung legal leksyon. So makuon ka nga, ora, argetik black ka dyan daw. Amor banwa. Oras sa ating pagpalagad, alas 8:53 sa ating palatuntunan. Ngayon mo sa ating nga pagpangalagad, ang diyang si Bubilim, kung magbakal ka mo federal nga cement, agto nila si Dadang yan, sa perdahan kang series. Kag deliver man sa Nabaras. Kag ang RL Cycle Parts, ang RL Cycle Parts, kabaligya, banuwa kang talan nga klase kang spare parts sa motor, mga original. Sa daan nga bulangan dyan sa Sentro Sur. Amo ng Wisam Electronics and Repair Shop. Tanang appliances nyo dyan pa-repair, makid-angid ang gaba. Balik naman sa ating pagpalagad. No? Istoryahan tabla dyan sa palatuntunan ta. Ang diyang may ibang lugaran sa pungsod Pilipinas. Ngagin pasugtan kang Department of Education ang diyang face-to-face classes. Ang diyang face-to-face classes. Now, jabala final reged nga may iba kita ka mga gina-identify nga mga lugar or eskwelahan nga pwede na ang face-to-face classes. Base bla kon itawan tarman na imbis mag-focus banwa mga maestra sa tawag nga pagpanudlo, iti naturally observe mang gyapon ng pira ka health protocols ng karamo. Basi blakon ang mga maestra madugangan pagidanda obra nga amor mas dakjaw antes magsalad ang mga estudyante sa eskwelahan. Amo jay mo ono na yung maestra na amor bla no kisa makakuon taman nga okay mangguro kun ura at kaso pero kung hindi pag-declare sa kalugar kag may mga kaso pa ka COVID tisino ka maanaw nga ang magasalod sa eskwelahan nga may face-to-face classes ura kag toto sa sang kalugar. Let's say for example nga may
kaso pagka-COVID, kagura bitana example madut kay paano tak siguro kamo nga mo kran. No? Ti ang yang plano wara bala ti bolilyaso tak nga basi magsaka umanang kaso kang COVID just in case ma-allow ta ang pag karoon kang face-to-face classes. Siguro dapat tunan dyan na una ang dyan mga bata kundi kadya nga time limitado ang dagwa. Ha? Limitado ang dagwa sa mga restrictions at land. Limitado ang pagwak bata mo, hindi daan dyan pagpagawin. Sa mga checkpoint, darang ka bata, hindi ka kaagi sa checkpoint. Kaya ang mga bata, pispilahan mo, magkaroon kang face-to-face classes na example. Di ura aja sanda mabakunahi. Ura aja sanda ba mabakunahan ang diyang mga kabataan, tirisgo pa dya. Ang mga 15 anyos pa na, gura tanakin diyang mabakunahi. Wara te dipinsa sa lawas. Dapat matunan gidya kamayad mga kabiyanan kang Department of Education ang diyang posibilidad ng pagbukas kang klase. Ay ti, pagbukas kang ibang eskwelahan dya. Ha? Ang ibang eskwelahan dya masunod lamang niya mo. Diba, si ibla kong delikado na sinunoy binangunan, kayo mo binangon dyan, dyan mo pay mo. Gaymaw sa pagpalagad mga kabiyanan ang Mills and Paul Internet Cafe atubang kang Shiny Star. Ang services gina-offer PC rental, photocopy and coding, scanning, laminate, abay magpa-ID. Amo man mga kabiyanan gaymaw sa pagpalagad ta ang diyang Gimartibal Slitzer Manok and Concrete Products sa may punta tulay no. Gaymo lamisang simento, bangko nga simento, diyan kamo banwa agto. Wiretap na hon sa tagapagpalaga do. Mababay taro na mga kabiyanan sa atin nga palatuntunan. Kaya mga tumandak marketing kung magbakal ka mo machineries, generators, tanang nga gamit sa panguma, tracer, bao-bao, kulik-lik dyan sa sentro norte, Colas Antique. Tingad lang gid ko bilit kalsada ang tumandak marketing. Mr. and Mrs. Lonivic Picasso ang proprietor. Ngay man ang Dodoy Bakery, Pizza, Dodoy Restaurant. Rigyan sa unahan public market sa Banwa kang si Baste. No? Kag amo man mga kabiyanan ang Dodoy gabaligya man nga hardware items, construction materials. Gabaligya tubig kag RCPC Tamburong. Hirap nagyan ni Christopher Barona, bata ni former mayor Bantog Barona. Diyan sa Kulasi, pwede pag makabakal ko may mga stocks ang Romeo Antonio's Miracle Oil mga kabiyanan. Buy one, take one, trip nyo lang kung may mga stocks pa, no? Diyan, pwede pag makabakal ka, buy one, take one. Pasalamat nga nagnaba kaso ka COVID sa Banwa ka San Remigio. May mayor man mission, di ka na isagik, lagaw, gibig mag panagtag ka house sardinas nga. Ibuligi, bla, bisan bakan mo partido, basta no hospital. Na, amot na ran. Anamrak Banwa, kung magasto ko lang kakwartak Banwa, nalak Banwa, matutuhod, pagkabuligan mo, mabuligan mo. Amora mga kabiyanan, may ganyan nagsaka, kaso ba, nagnaba ang kaso kang kaso kang COVID sa Banwa ka sa Nemiyo ba? Kato nag-overtake na gidya sa Banwa ka sa Nose. Wire ta Banwa ti panahon sa atin nga pagpangalagaan
Sa kanyang edisyon, pita 14 sa bulan kang Setyembre nga edisyon katan paratuntunan. Ang sabat sa likod kang maisyo kag ang mga balita. Hook up kita kang Iloilo Newsline. Sa syudad kang Iloilo, Guimaras kag Negros. Mga kabyanan, ni partner dyan, hindi Diaz. Ako dyan, Roming Antonio, kapasalamat kid. Sa inyong pagpamati miyag gid nga aga mga kabyanan, probinsya kang Antique. Mayad nga adlaw sa ating mga kasumanwa. Ang local government unit, kang Kulasi, Kaimawang Kulasi District Hospital.